and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ako pagayoon sa Ginoo nga di lang kaniya kuhaon. Nga unta, magpabilit ka uban ako hangtod sa atong kamatayon. Dirasol! Tay, Kung saan yung ginawa nga? Ganong bigakos ka man ni anang panuay! tay, kalma lang. Usay kalma! Kung saan yung ginawa nga, ha? Mirasol! Bawa niya! Tay, kalma lang lagi. Ayaw pagdaan ng pinuti. Bawa! Kalma lang, mupawan ako. Ha? Usay tay, inatay ka! Bawa niya! Bawa niya! Aron dito ka matigbasan! Tay, oy! Bawa na yun! Oo, sige, mupawan ako. Ako kining katungod nga manalipod ninyo dinhi. Unya, nagpatunto na hinon mo ato mga ex-kwaghong. Ay, kaisog ba di mo dyan yung sa iskwaghong, oy? Hoy, paminaw ha. Ex-kwaghong! Sa among nakita din hinumura naman ninog ikay nayawaan. Usaliwan! Pagtarong ni Hatinday ha! Kamu mo'y mga nayawaan kay pulos mo na nga yabag! Atay! Kay atay, Nganong nangayabag mamitay? ex-kwaghong kang dako. Wa man ay kasutay nga musulti ka namo kung unsay imong gusto. Pero dili sad maayo oy nga magdana sa kag pinuti aron imong tigbason ang atong mga bisita dinhi. Mas kuyabi na imong gibuhatay. Bitaw, tay. Dili kin maayo, oy. Ay, hilo mo! Oh, Oo! som ni siya. Labi lagi kami rasol. Oh. Wa na ko mahimuot sa imong gihimo. Nganong migakos ka adtong turibyo? Wa man ko kumugakos, tay. Ah, sa iwa mo gakos, nakit, antika, akita kas duha na ko kamata. Di gakos kag maayong turibyo. Unsa mo ginahitabo ni mo ha, Mirasol ha? Tay, wa lagi kumugakos niya. Una-una raman na nimo. Ah! Tao lang sa tatay oy. Ayaw ko lang sisi, Mirasol. Dili ko buta. Kay migakos siya day ka, Mirasol. Wa man good nay. Baka kung lagi kayo, Mirasol. Nakakita lagi ko ni gakos ka. Ay na, di na lang ta maglalis, anak, tay. Kaya di kita magdaog ka ng butanga. Mao na. Ming, kuyogin na lang inoon ko, bi. Tanoy, asa man ta? Oh! Doon. Ha! Mula kausan mo. Oh, Bidala kay istorya pa ko ninyo. Kapos istorya, tay. Uy, mabalik kami dayon, tay. Istorya ta ta. hay. Ah, nay, mula ka sa may kadiyot, ha? Tanaming. Mer paabot talaga ko kadiyot sa gawas ha. Magpaabot ka ni mas gawas. Unya, unsa man, ha? Bituo na magyug ka si Mirasol nga ikaw si Arturo. Oo, siyo. Nalipay tuod ko pero mas nilabaw ang kong kaguol nga akong gibati. Human ko gigakos ni Mirasol siyo. Away! Uway! Ganong nag-uol man ka? Gigikos naman ka. Gigakos maghaga ni Mirasol. Ha? Miracle na mahinoon. Mirasol hagyo. Nakong miracle tablet. Ako magkasabot lagi kong gibati siyo. Kung angay ba kong malipay o mag-uol, pero sakit siyo, sakit. US, Sa US, dili United States. Unsay sakit? nangayo na ko pasaylo ni Mirasol siyo. Sa tanan na kong mga pagkuwang niya. Seryoso ni Pero matod pa niya, gikalimtan na kuno niya ang tanan na kong mga sa kay milabaw yung kuno ang yang gugma diri nako. Oh, angay kang malipay, di ka angay muhila. Sabay di makahilakan na siya, nga bisag giangko na nako nga badlungon kayo ko kaniadto ug nasayod siya nana. Iya gyapon giangkon diri nako nga dako gyud kaayo ang iyang gugma diri nako. Nakitsabot ko ni motor. Pero mauna man yun ha, angay kang magmaya nga nadawat na nimo ang pasaylo ni Mirasol. Ug mituo na siya nimo nga ikaw gyud si Arturo. Mao lagi siya, pero di gyud kapugngan nga mutuo naman mutuo ba, mutuo ang akong mga luha tungod kay nga namilit na ko niya siya. Kagkaroon na lang yung adlawak takutob. Bitaw sa. Ay, makapag-uol tinood nga huna-hunaon to. Sakit kayo siya, sakit. Nagsago lang akong kabulaka o kaguol nga mibiya
nga mobiya na tas kalibutan siyo. Nabalaka ko nga di na ako makapanalipod ni Mirasol siyo. Sagdi lang. Na may Ginoo, Tor. Kitang tanan. Wa ta pasagdi. So naghimo na to. DJLS. O say DJLS, ha? Di yun lalim siyo. Abi kong gobyerno na kanang DJS. Mga silong. Kung may mo pala nga tagan pag yung gugnog ang lugways Ginoo nga makauban ako si Mirasol. Kuli ni kay na nga mahitabo, Tor. Tungod kay temporaryo ra gyud kaayo ning atong pagpuyo dinhi. Ilabi nga hukman pata sa atong misyon nga nahimo. Sigurado yung nga mubalik yung ko sa impyerno, Anisyo. Ayaw lang sa humidayo ng imong kaugalingon. Timan nakakumpisal na baya ka, nakakalawat pagyug ka. Ang importante nga naghimo ka sa husto, Tor. Ug naghinulsol gyud kang tinuoray sa mga sayo kaniadto. Kuwang pasyo, naibaw ko nga dagan pa kayo, kuwang. Mubo na kayo ang adlaw nga gigahin sa Ginoo na ko ining kalibutan na siyo. Sagdi lang, sagdi lang. Dawaton lang yun nato nga maog yun ni ang dagan sa tong kinabuhi. Gusto panta ko nga mubalik ilang Mirasol siyo. Balik ka, may kubot magkaya dito kay naas dire. Bahala na tingali ko og iyang patyon siyo. Total, mamatay ramang gapon ko. Sigurado ka nga mubalik kita dito. Mubalik ta siyo. Gusto ko nga na ako sa tungod ni Mirasol. Hangtod nga mubiya ko sa lawas ni Toribio karong adlaw. Kinahanglan nga, maabtan pa na to sila sa Arturo, Ming. Kaya mo na lang ni Adlaw ang katapusan nga iyang giingon nga magpabilin sa kalibutan. Mao ba, Mir? O, Ming, mo nga gusto untan ako nga ato lang sila sa bahay tibok adlaw sa ato. Unya, narabas tatay nga isog kayo. Dako yung kubot kung imo silang pabalikon dito. Sagdi lang, kung dili man gyud mahimo, gusto ko nga maistorya si Arturo tibuok adlaw ining adlaw. Kinapa ko'y daghang ipangutana og isulti niya. Ang dakong pangutana karon kung naa ba sila karon sa ilang gitaguan. Mayo lagi untag naa sila. Tepa, kadiyot lang, good Mira. Di ba ka nang naglakaw pa ingon dinis, budiday man na? Ang upitaw, no? Doon na siya kauban. Murag katong sakop ni Dindo nga si Joe. Pasagdi na sila, Ming, uy. Mulahos na sila, Arturo. Ikaw, Tintay, inahan magyug ka. Muuyon lang ka nga ang atong mga anak na biktima sa mga hurim-hurim nitong duha ka mga mangingilad. Ay nga no gud taong mo oyon man ko, Jer. Ikaw ba'y problema, Jer, kay dili ka mga kamaong manayming. Maghurumintado dayon ka. Sabot ka? Maghurumintado dayon ka nga wash lugar. Unsa iwa sa lugar, ha? Muuyon di ka nga ang imong anak migakos adtong Toribio. Ay maulagi. Wa lang unta ka magdaog pinuti. Imo unta tong gisukit-sukit og tarong. Kaya ba di masukuan ang imong kalitan o pakitaan ng pinuti? Ikaw ba? Panghadlok tong ako'y simbahan, be ko. Ay, ikaw na simbahan na noon. Uli minister ko. Sama ka. Panghadlok. Panghadlok tong ako, barong di na sila mo balik din, hiba? Ay, dili lagi gapo na maodire. Kay hasta nga tong mga anak, mas nahadlok sila sa imong gipakitang kinaiya. Ako mas mauyon pa ko nga magdaka atong imong bindita kasi sa imong pinuti. Para na ako. Mas maayo ang pinuti aron ka usara. Sus, mura magigagdili alagad sa simbahan, oy, dire. Naginobra na sa gyud ka, oy. Mura magagdili minister noon. Panghadlok lagi ng ako, Tintay. Panghadlok ba? Pero kung hagiton, di masukop magpanukog putol siyang mo. O, tanawa maay, kikipagkasimbahan gud no. Kilatan ka unta sa imong mga gipanulti do. Dili unta ko maingon ini, Tintay, kung ikaw mutabang pa unta kag panalipod sa imong mga anak. Wa kay ayo nga pagkainahan. Muragwa si Mirasol siyo. Kay wa man ang iyang sakyanan bangag selo. Oh, come on. Bitaw. Asa magkaday siya? Namayin ta bisag si Riming mo'y atong istorya. Wa ka tumuapas na tutor. Wapas. Bitaw na. Basin og nagkapaiwasan taniya ba? Amayong wato na tutor. Ato balik kong dito sa ato. Na, kung wato sa tabasin og mibalik sab sa agi. Ato na lang kang atngan dito sa dan.
Imimpi. Oo, di ta mahubog na. Masing magtuho kang imimki. Imimpi. Impi. Ako impi. Dili imnon ha, masing impi at imperador na imo. Mas maayo pa. Adto ta sa unahan kanang adto sagad mo agi ang iyang sakinan. Adto ta. Tiis. Unsay tiis? Tanas yo. Atungat ngan. Ito na. Oh, Joe. Den, Kaya na mas budiday. ato na. Atong gihato dito sa dahan. Bato niya, yagi ko nung paningkamutan nga makuha niya yawi. Still lang ay maramag. Huyang nis budiday da. Dako gyud kayo yung gugma nito review. Istoribyo lagi ko nung iyang gusto. O gusto niya nga, madato ko siya, o niya, nasa biya istoribyo. Mayo niya. Sigurista lagi gyud kayo. Sigurista kayo. Pero ako siyang gidasig din. Nga. Nga, kalimtan lang ni istoribyo. O mas importante nga, madato si Bayo. Sagdi lang, Joe. Sagdi lang. Kung dili man mo salir si budiday, naaman si Jerry na to. Si Jerry, dako sab kaayo og kahimuan sa atong mga plano. Bitaw. Dako ba kayo bintaha din, di ba? Oh. Sagdi lang. Karon nga apiki pa kayo ang atong mga lihok. Payom-ayom lang una ta sa panahon. Kung makakita na gyud ta sa hustong binta, mahimog ipaagi na gyud nato sa pinugsanay nga paagi. Mao gaya akong ipaabot din. Kung muhatag na ka o gusig na lang mo. Kana, paabot lang gid mo, Joe. Kay mo abot rata ng puntuha. Pero sa pagkakaroon, pailop lang gyud una ta. Nga dili ta mahibaw-an sa ato mga nindot nga mga plano. Diin man kagikan, budiday. Ay, dadakaw gikan silang din daw, Jere. Nya, walang ka mananghid na ko. Ay, pasensya na ka, Jere. Kay usaong manggod, nabisi ba kag istorya sa imong mga anak? Mao ba? Unya, kumusta naman si Dindo? Ay, nagumusta to siya ni Mo. Ako rang giingnan nga, you are okay. Ha, pero kanang nagplano to sila nga mo bisita din, hey. Kanus aman, Tonight. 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 Sabot ka? May tagmadayon. Mas maayo. Kay gusto sa kong makigsulti niya. Aw, kanang, Jere. Nalang ko'y gustong ipangutanan ni Mo. Unsa ka na, budiday? Nganong nasuko man mo? Ha? Nganong masuko mo kung moagi ko sa koridor? Ha? Kaniadto pa. Sa may nadiha? Kaniadto pa nga dili pasudlan diha sa buhi pa ang bana ni Mirasol. Busa ayaw gyud og anha diha. Why? Bakit nga no? Ha? Tinood ba di ay ha? Tinood ba? Nga doon ay gitaguan diha nga mga bulawan. Unsa? Unsay bulawan? Ha? Budiday? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!